Sirach 25. Adunay tulo ka butang nga gikahimut-an ko pag-ayo. Mga butang nga maanindot alang sa Ginoo ug alang usab sa tawo. Mga igsuon nga magkasinabot, mga silingan nga managhigala, ug magtiayon nga malipayon sa ilang panagtipon. Adunay tulo ka matang sa mga tawo nga dili ko maantos, kansang taras, makapalagot kaayo. Mga kabus nga mapahitas-on, mga dato nga bakakon ug buangon nga mga tigulang nga lalaki nga manapaw. Dili gayud ikaw mahimong makinaadmanon inig katigulang nimo gawas kun magtuon ka kutob sa imong mahimo samtang batan-on ka pa. Ang maayong panghukom, ang maayong tambag ug ang puti nga buhok angayan kaayo nga manag-uban. Ang kaalam, ang pagpanabot ug ang matarong nga tambag angay sa tigulang ug sa tinahod. Ang mga tawo nga tigulang nagsulob sa korona sa taas nga kasinatian ug wala sila'y mas maayo nga ikapasigarbo gawas sa ilang kahadlok sa Ginoo. Tug-anan ko ikaw mahitungod sa napulo ka matang sa mga tawo nga gihuna-huna ko nga palaran labi ng bulahan ang ika-napulo. Usa ka tawo nga mibatigarbo sa iyang mga anak. Usa ka tawo nga nagpabiling buhi hangtod nga makita niya ang pagkapukan sa iyang mga kaaway. Usa ka tawo nga may usa ka masinadbuton nga asawa. Usa ka magtiayon nga maayong pagkapares. Usa ka tawo nga dili gayud magpakasala sa pagsulti. Usa ka tawo nga wala mapugos sa pag-alagad sa usa ka tawo nga menos kay kaniya. Usa ka tawo nga may usa ka matuod nga higala. Usa ka tawo nga malipay ang mga tawo sa pagpamati. Ug ang tinuod nga dako usa ka tawo nga maalamon. Apan ang labing dako sa tanan mao ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Walay sama sa maong tawo tungod kay ang pagkamahadlokon sa Ginoo mao ang labing importante niining kalibutana. Walay samad nga sama kadako sa gugma nga samdan. Walay mga kasamok nga sama kadako sa mga kasamok gumikan sa mga babay. Walay mga alantuson nga ingon kangilad sa mga alantuson gumikan sa mga tawo nga nagdumot kanimo. Walay panimalus nga mas dautan pa kaysa panimalus nga gihimo sa usa ka kaaway. Walay hilo nga mas makamatay kaysa hilo sa usa ka bitin ug walay kasuko nga mas makamatay kaysa kasuko sa usa ka babay. Mas palabihon ko ang pagpakig-ipon uban sa usa ka leon o usa ka dragon kaysa pagpakigtipon sa usa ka dautan nga asawa. Kung ang usa ka asawa daotag buot, mausab ang iyang panagway hangtod maingon siya sa usa ka napungot nga uso. Ang iyang bana mapugos sa paglakaw o sa pagkaon didto sa mga kasilinganan diin didto niya ipagawas ang iyang mapait nga mga pangpupaw. Ang bisan unsang kasamok gamay laman kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babay. Hinaut unta nga ang maong mga babay mag-anto sa kapalaran sa mga makasasala. Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawa nga tagaw-tawan sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. Ayaw pagpakabuang tungod sa katahom sa usa ka babae ug ayaw tinguhaa ang usa ka babae tungod kay siya adunahan. Kung ang usa ka lalaki gibuhi sa iyang asawa,
moabot gayud ang kasuko, ang garbo ug ang pagpakaulaw. Ang usa ka daotang asawa maghimo siyang bana nga magul-anon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Pakitai ako og usa ka hinayon nga lalaki nga dili gayud makaporma sa iyang hunahuna og pakit-on ko ikaw og usa ka asawa nga wala gayud maghatag og kalipay sa iyang bana. Ang sala nagsugod sa usa ka babay og tungod kaniya mga matay kitang tanan. Ayaw itugot nga ang usa ka daotang asawa magtuman sa iyang gusto sa mga dili ka motugot nga ang tubig magtulo gikan sa imong sudlanan. Kung ang imong asawa dili magbuhat sa imong isulti kaniya, bulagi siya.